Mabasa ba ng Ginoo sa tanan, nagibuhat Ginoo sa tanan ang pumunta ng Mr. Puto. ano yung limit? Ang Ginoo sa tanan, Binuhat. binuhat, Basa. dos, 36. dos, 36. Buhat. usa, ay buluon ang matuod nga gayud nga tibok balay sa Israel. Kining Hesus gilansang ninyo sa cross, gibuhat sa Dios. Ginoong o Jesucristo. Wa may Ginoo sa tanan. Ulam lang. Ang pagkatapos ng dito, ang Ginoo sa tanan, mo si Kristo. Ang question na to, hindi question ni mo karon ganiha nga Ginoo sa tanan. Question ni mo Ginoo ba siya nga binuhat mo'y punto ra nimo? Ginoo ba nga binuhat kay mo'y imong ay yung punto siguro nga kining Ginoo sa tanan mo sa Dios sa tanan mo sa yung punto nimo. Mo lagi akong pangutana, iyang gianggon nga ang Ginoo sa tanan. Mo'y gibuhat sa Ginoo sa tanan. Amahan man, o may imong gingon. Ano mabasa ang Ginoo sa tanan, nagbuhat sa Ginoo. Tungod niligi si Ikaw mo ning babanon. si Jesus gibuhat nga Ginoo. Klaro ana. Nganong na Ginoo mo sa tanan. Connection niya sige pamahayag. Ang matod ba niya, ang Ginoo sa tanan mong amahan, nagbuhat sa Ginoo sa tanan. Tama kay ebidensya niya, gibuhat siya. Ginoo sa tanan. Kaya Ginoo sa tanan niya. Gibuhat ang Ginoo. At pero wala Ginoo sa tanan. Uli, ang pag-ila naman Ginoo tanan. Ito ang tanang Kristiyano nagila mo ilag. Alangan mo ilang tanan. Uli ni ka Kristiyano, wala ko gila. Yang ang akong pag mo kasi sa ebidensya tana-tana sa Biblia. Ang Ginoo sa tanan mo si Kristo. Gibuhat. Gibuhat sa amahan. Mo ni. Bitaw na budak bitaw diha di mo. Magbasa. Magbasa. Si Jesus ang gilansang sa cross. Gibuhat sa Dios. Sa Ginoo ni Kristo. Wa may Ginoo sa tanan. Wa may Ginoo sa tanan. Wa may Ginoo sa tanan gigon. O Ginoo ni tanan. Di imo din magbutan. Nakay mabasa ni mong gitabi. O tanan Kristiyano nagila. Dili ba kini tanan Kristiyano? Sabi ko ninyo, dili na issue kung Ginoo ba sa tanan dili kay gidawat ba ni mo nga Ginoo sa tanan. Oh ya. Ang issue ninyo sa kung sabot nga whether or not binuhat ba si Kristo. Si Kristo nga Ginoo sa tanan. Binuhat. Diyos mo na umuso mo tanan. Ginoo question tanan kay murag imo na mas ang gidawat nga Ginoo sa tanan si Kristo. Ginoo, lagi ang pagkatao. Ano na question na sa Biblia? Ano ba mabasa? Ay na lang pre. Mabasa. Ayaw lagi pamino. Ang ayong giresolban ining punto karon nang ginigil ka kung naapay mabasa nga si Kristo gibuhat sa tanan gibuhat sa Dios mo rin makita mo rin mo Lagi. ayaw dili issue kung sa tanan pagbibigay inyo naman ang ginawat doa Terus kebukutana. Kining imong pagsabot sa kining imong gibasa sa buhat exercise. Ang gibuhat din mo ang pagkatao ng Kristo. 2:26. Ay magbasa na ko Ano niya? Imo ni dawaton ang gibuhat din samahan mo ang pagkatao ng Kristo. Sa dili. Unya. Si Kristo gibuhat gani. Unya usaon pag tubag sa ayaw ang pagkatao. para rin makuan direkta tubag buhat wala gibuhat speaker kung wala speaker panikwalipay mo ang pangutan gibuhat ba gibuhat. okay speaker ang speaker Speaker, ang iyang pangutan sa pangutan mo. Nalipong ng pag-ibo no. Ang pagkatao ng buhat exercise. Ang gibuhat Mos Kristo, ang gibuhat ni mo ang pagkatao. Dawaton mo di. Wa may gingon diha pagkatao pagka Dios. Kristo gibuhat ang pagka-Dios. Pagka pagka Dios. Wa daing na. Wa ing na. ito pag wala ko gisulod ko silent siya Ang pagkatao ano gibuhat niya si Kristo, ang iyan ang pagkatao gibuhat sa tubag na niya Wala ing na, wala ing na. kay conclusion kay ningon ang wala sulti so ang iyan yung gibuhat lang ba hindi mo sulti pagkatao pagka Dios wa mo sulti Biblia ningon siya Pagkatao. Ano nakaingon ka bang si Kristo gibuhat nga Ginoo sa tanan? Laba kay kaligunan Di ang iyang nganong nakaingon ko. Oo. Nganong nakaingon ko.
Kaya natural, ipailaman sa Dios nga kini gibuhat sa Dios. Nga Ginoo, kinabuhat ang Dios. Natural ang tanang Kristiyano nga nag-ila sa Dios. Muila po ni Kristo kaya Dios kinabuhat. O nga mo na yung pagkutana, nga nung mingon ka man. Ang Dios kinabuhat na, hindi ka mo ilang Ano ito pag sa bukutan? ang Dios ka mo na nagbuhat. Mamay pala ako. Oh, nagbuhat na. Sa pagkutana, sa Roma 9:5, ang Diyos mo'y Diyos sa tanan. Whatever, usapan. Roma 9:5, premise. King James. Nangyayon siya, Oh. Sige, sige. Sa Roma 9:5, Sabi sa? 9:5. Dala. Si Kristo mahitungod sa unod mo ang ibabaw sa tanan. Dalaygon ang Diyos nga walay katapusan. Pangutana, Inis Kristo nga ang Diyos nga walay katapusan. Mao ba ni ang eternal nga gipasabot ini way sinugdaway katapusan? Si Kristo. Wala. Ang way sinugdan ug way katapusan mautong tuod. Nya, pag-ingon diha nga na tao delikado. Delikado na. Ang iyang pangutana. Delikado bang dili? Oh. Ang kuwan diha nga si Jesucristo mao man ang gibuhat sa Dios. Kuna eternal ba siya? So pag eternal nga kininiyang gipanganag man to. Pero specific kay Mr. Monitor. Base sa Roma 9:5. Kining Diyos nga walay katapusan. O ba ning Diyos nga eternal? Diyos nga walay katapusan. Sa may kuha na walay katapusan di. Eternal yun. Eternal. Ato ng mga what is Kristo? Mo man na sa Roma 9:5. Kaya nag-repeat. Ano pangutana? Si Kristo ba na? Imo man ning giyanggon nga ang Diyos nga walay katapusan sa Roma 9:5. Pangutana. Kung Diyos katapusan si Kristo. Pero ako mabasa. Ayaw sa Diyos. Bino mo siya nga ako kung ang giyangkon. Nga ang Diyos ba? Ayaw anak Imo giyanggon ang Diyos nga walay katapusan. O si Apel ba si Kristo ba ni? Imo rin dawaton sa Roma 9:5 nga ang Diyos mo ang eternal. Oo. Ang Diyos nga mato. Ako ba resolbar niyo? Ang Diyos Kristo ba? Imo naman giyanggon nga ang Diyos mo ang eternal mo sa Kristo. Wala. Diyos eternal. Pero iya na itong explicar ganiya nga si Dili na pagkamot na si Kristo. Pero pagkatagan ka kay kayo ng pagpaputana. Para panakunik. Si Kristo ba nagdili? Kaliwat siya sa mga patriarka nga na tao. Wala siya sa kaliwat patriarka mo si Jesus. Ang Diyos nga walay katapusan. Okay, so. Pangutana. Tinaudin din. Ang Roman 9:5, mare Roman 9:5. Dagan ang mga pagsabutan eh. Ay, ang deklaro na. Qualify na ito ba? Kita pagsabot yan. Kalipay, dagang pagsabot din eh. Kung ato nang basahon sa English, nagingon nga, gingon na siya, Ayaw na. Ihatag na lang yung pagsabot. ang pagsabot na eh. Ako pagsabutan eh. Kasi Kristo, pag-ingon niya nga, Christ who is over all. Christ who is over all. Tama. God, blessed forever. Amen. Na ang Diyos nagpanalangin sa walay katapusan. Wala magpasabot na si Kristo na tao. Ayaw po. Gingon niya nga. Gingon niya nga. Christ who is over all. Over all. God, ang Diyos, nagpanalangin. Wala man din mag-ingon si Kristo na. Nasa mga basa yung mga itabi. Sa English. Asa na bita? Sana sa Kasi basa na sa English.
Kapitong Dila. Asa man, Bilisaya. Bilisaya. Sige. Ay, Bilisaya. Oh, Sabi ni Bilisaya. ato. Sige. Ato dyan, diretso. God, who is overall. Kanya, kama na dia. Hindi, mo lagi. Christ, Christ, who is overall. Kama. God, blessed forever. Amen. Kung na sa English. Pagkitaon ninyo ng English. Sige. Pero kanina ba sayop na? Sayop na. Magkumaingon nga sa'yo. Sakto yun. Medyo, kuhan ba? Ano pang utana? Medyo different sa kamay ba? Next question. Matod pa rin mo kaganina nga lingon mga pare obispo si Cristo dili Dios. Ingin pag-ingon ni mga ang pare obispo lingon dili tunay na Dios. Nani sulod sa Biblia yung bersikulo. Ang komentaryo sa pare. Di ba nabas bersikulo sulod Biblia? Ang sa Biblia, nag-ingon sa Biblia nga ang tao dili Dios, ang Dios dili Di tao. ay utanan ko ba ganing komentaryo sa pare Mr. President ito ba very question si. Ang matod pa ni mga obispo nga pare ningon si Cristo hindi tunay na Diyos tao lang. Pangutana, nani sulod sa Biblia ba? Ako lang klaroon ang gingon sa pare. Dili ba ako kumutan na pa ang ako mo na Kaya tumaw itong gingon na mo ba? Ang mga pare, ang gingon sa pare ba? kung lista rin ko nga ang mga obispo mga pare Ayun na yun eh. nagingon na si Cristo dili Diyos. Pangutana, nani sulod sa Biblia ba? Ang kuna, wala siya. Ilan ang prepace ka bang Dili komentaryo? ko na ba sulod sa Biblia? Ito ba ko mo? Yesu no. Komentaryo na nila sa Biblia. Sa Biblia, sulod. Ha? Wala na. Wala ang gingon sa Biblia. Si Kristo tao. Wala lagi kumutan na ay ba? Sulod ba sa Biblia ba? Natural, komentaryo. Sa ako sa komentaryo na sa pare. Dili ba? Nabas sa Biblia ba? Ang komentaryo wala. Wala. Ang komentaryo, wala. Wala. Asa may tinuod din eh. Ito wala sa bersikulo Biblia o nasa komentaryo? Niya, ang sa suod sa Biblia, Ano yung komentaryo ba ito ba? Asa may tinuod din ba? ang iya mga na ang nasa suod sa Biblia. Ang nasa suod sa Biblia, mga ni. Ang Diyos, dili Ano ang sermon rito? Ang bawat asa yung tinuod din eh. Asay tinuod din eh. Pareho ba ng tinuod? Okay. Ang iya kung gingon, Mr. Moderator, ang nasa Biblia, Oo, ang komentaryo. Ano to? ang nasa Biblia. So, mas bugat ang Biblia. Nasa Biblia. Sige. Ay, komentaryo. Lalong may komentaryo man na mga pare, kay ngayon man ang Biblia, ang Diyos, dili tao. Ang tao, dili Diyos. Okay. Si Kristo tao, therefore, dili sa Diyos. Komentaryo pare, dili Diyos. Ito, tuwa man kay bawas na ng tao. Di apirmar ang busa, di apirmar ang May apirmaro niya, sila iwa, ang pare, apirmar. Ay, ang apir komentaryo sila. Wala ko sila. Sa yung punto nga, ang gisultis pare, ang obispo, may apirmar sa gisultis Biblia. Mr. Morito, ang kunin mo ang tinuod na gisulod sa Biblia. Sa nagpasabot ba ang uwas Biblia dito tinuod? Wapre, berber, kakraon na to. Kawa ko na. Tubag na niya ang Biblia, ganito ba ang Biblia tinuod o ang gisultis sa obispo kaparian ni apirmar sa gisultis Biblia. Meaning to say, suportar wa mo sumpaki ang gisultis Biblia, gisultis Biblia ang gisultis sa obispo wa magsumpaki. Nagpasumpaki kayo sa iyang panabot. Ano man? Yes, nagar pagutan na. Punta na. Ginang-gingon ni mo mga komentaryo ang mga pare. Mismo yung pareha nga ni komentaryo nga dili Diyos ay yagi na. Kita pa din. Matanaw to. Ang ginagawa mo yun. Imo nang gidawat sa Biblia nga mo tinuod. Dawa sa Biblia mo tinuod. So kini siyang komentaryo dili ni tinuod. Yang Ay mo tanong ko nimo. Ang tinuod dili gud takes from Genesis down to Revelation. Wa mo ni masulod sa Genesis down to Revelation dili ni tinuod kana naman tinuod mong giangkon. apirmar na siya sa tinuod. Ang ganggingon sa Biblia nga mao'y tinuod, ang Dios dili tao, ug ang tao dili Dios. Ni-apirmar sila, tinuod na. Asa ba biasa nga kini Asa mabasa ka? affirmation ni siya sa bersikulo.
Bersikulo na. Inspired by God ba? Dili man ni bersikulo. Lagi, naa ba kay kaliguan dokumento nga kining komentaryo nga mo ni ang inspired eh. Oh, pananampalataya ng mga apostol, Ano kay dokumento? Oh, sila mismo. Ha? Sila mismo, kinagingon na siya. Ang iya sa mga pare. Bata na, kini inspired by God dili. Ang mga pare nagingon Bata na. na mo inspired din sa Ginoo dili. Oh, ako tas mga pare. Ano ni ba kining imong gimalita? Ibo mag-ihabi yan. Sa Diyos eh. Gani wala to. Oo. Kini Ano ya? Ako, tumagal Ang daga dili. ano ya? Yan sa Diyos eh. Apirmal mo na sa mato. Ako mo ta kapir balin ang dago ni di. Tumagal. Dos ni Mateo 3:16. Ang atong kasulatan isulat pinagi sa lamdag sa Diyos pangutana. Inamdagan ni di. At atong tubagon, niya explicar. Di. Niya. Inamdagan di. Inamdagan di. Inamdagan ba? Para na to, linamdagan. Nga naman, apirmal mo na sa Biblia ang nakasulat. Na sa man nakasulat, nga ilang giapirmal. Ang Diyos, dili tao, o ang tao, Isa nagiging ano mo inamdagan eh. sa man niya, kaklaro na nga, kaya kay, Pwede mo na sa kasulatan dahil. ha? Ang limdagan nga kasulatan dili. Kumingon na na. Ha? Kumingon na na. Ningon kang linamdagan niya. Isa nagiging ano inamdagan. Kasi kahang katoliko ikaw. Ano ya? Apa, ako Ano mo? ako na yung pumunta na. Libro mo na sa katoliko. Nga ikaw maningon linamdagan. Nagingon bang katoliko nga linamdagan ang wa mapit sa Biblia? Ang ilan lagi na kana lagi, afirmasyon na siya nga naa sa Biblia. Mr. Monitor, Wa man na sa sa kani kapasipalan po tara. Wa man na sa Biblia. Matud ba niya ang way labot sa Biblia linamdagan? Makabasa ba kang libro, dokumento nga ang way gawa sa Biblia apel sa lamdat? Mr. Moderator, ikaw lang kung tubol siyang pangutanang. Nga ba kayo dokumento? Dahil linamdagan eh. Linamdagan ba na? O ikaw ang opinion na rin mo. Akong gipatinaw ba? Hindi siya mutana sa akong gipatinaw. Akala yung gipatinaw. Ay, basyanan ba? Wala pa minaw ba? Nabay ba siya? Dami basyanan yung gipatinaw. Ang basihan nila, na sige ito, dili Diyos, siguro, na may afirmasyon na nila, Biblia, na, Pangutan na, Mr. Monitor. Inspired. Inspired by God. Moderator, dili yata ng, Napaka dokumento nga ang gawa sa Biblia inspired. dili yata ng panahon. Bato ba gata? Kanang nasa kuan na Biblia nang utana ka linamdagan ba ni? Para nako. Ngano nakaingon ko linamdagan? Linamdagan. Ngano? Kaya afirmasyon mo na sana sa Biblia nga ang tao Diyos, ang dili Diyos, ang Diyos dili tao. Pangutan na, Mr. Kunya, Monitor. ang gingon ang pananampalataya. Pangutan na sa kode, ari ko lamdag. Ang pangutan na ko, matod pa ni mo linamdagan yung gawa sa Biblia. Mo pili ang gingon sa simbahan katoliko, libro mas katolikong apil yung lamdag. O may muhara na yung linambag. Kami afirman man sa Biblia. Ang malagin ako. Ang Biblia, Ang iglesia katolika naman na kailan mo ni ang Biblia sa katoliko, sa katoliko. Ayaw kumilaryo. Ningon ka mang apil ng lamdag. Kaya mo magiging apil lamdag, ang imagine mo ba? apil at lamdag. Wa kumingon na na. Nakwaro inspired. Lamdagan ng komentaryo ha. Ngano? Dawat mo to. Nakatingin mo linamdagan ang mong komentaryo. Imo na. Karon kayo. Ang pangutanan ako nga mo ba niya ang komentaryo? Ya, Linamdagan ba? linamdagan mo to ba linamdagan? Kinsa man ingon linamdagan, imo ra na ang simbahan. O, ako. Tubag lang. Yara. So, ayo, ay, dua. Unya, mo explica ko. Ngano? Ngano na kayo? Ngano? Okay. Autoridad kami Basta kanapay pangutana nga na kuwan. Oh. Nga na, ang pangutana, ngano na kaingon ko? Kaya ang ingon sa pare, si Kristo tunay na tao at hindi Diyos. Nga naman, kaya na afirmasyon man sa Biblia nga nagingon, ang Diyos dili tao, bukan tao, dili Diyos. Wala. Wala lang. Pangutana. Napay pangutana.
Ano ba pungutan na? Yung nagawa man, apel nagawa daw, gumitali gato ng Hindi na tapos ang interpellation. Ibran, ihatag na lang mo sa rebuttal. Ang imong rebuttal, Grand Ferrer, 5 minutos. 5 minutos. Ang pauna, Ikaw may negative. ikaw may negative. Okay na. 5 minutos, o nasa 5 minutos. Murag review sa tanan. Mga igsoon, Salamat nga napagiman naminaw, no? Sige, Oh. 5 minutes lang, oh. Sumana sa atong gingon. Ampo na ni Kristo. Pagalihan na sa atong Ginoong Kristo nga nagingon. Amahan, mailhan kaunta nila. Ikaw lamang ang bugtong tinuod ng Diyos. Sa Biblia nga salita ng buhay, ingon, ikaw ang kaisa-isang Diyos sa tunay. Nga wa magingon nga ikaw ang isang tatlong tunay. Wa na kaisang Diyos na tunay. Sa Biblia ng English, ingon, you are the only true God. Only na ang gingon sa Biblia. Kawasa na, wana, only ka mo. Bugtong, nausaon pagka Diyoson ni mong anak. Matuod pa nga Diyos ang anak, matuod pa nga Diyos ang amahan. Dugangan ang Espiritu Santo. Isod na. Ang gingon sa Biblia, only. O sa pag-ilan na to, mga man only. Nagkahulugan o kinabuhi nga walay katapusan. Apan, matod pa sa Biblia, kung dili tamo ilak, na sa una, ikaduhang Tesalonica, 1:8-9, nasa siga sa kalayo ang Dios magapahamtang og panimalos sa mga tao na wala mo ila kaniya o wala mo tuman sa maayong balita sa atong Ginoong Kristo. Unsa ang gingon sa Dios, pahamtangan og silot nga dili labalalim kay di mo sa siga sa kalayo. Ang Diyos magpahamtang o panawalos sa mga tao. Wala mo ilan nila. Nagkinsa man dapat atong ilod, atong Panikristo. Kung tamahan, mailahan ka nila. Ikaw lamang ang bugtong tinuod na Diyos. O, paano ka? Nakapunog niya. Basta ito, sumusunod sa uwaman ito mag-ingon dito. Okay na? alright na? Pwede ba? Kung sa'yo atong ikaganito, kami manawagan sa mga atong mga ikalang katoliko. Ang pare, miingon ang pare na si Kristo, dili na Diyos, Kristo. Dili man Diyos, tunay na tao, palibas na pare. Nga naman, si Kristo, wala makahibalo sa tanang butang natin pagpare. Apan, tinuod ba ng gingon sa pare? Tinuod na. 24:36 sa Mateo, gingon nga, sa maong adlaw utak na, walay usang na sayo gawa sa mahanda. Ang anak, ang manulunda, wa kahibaw, wa ikalibutan ng inong Diyos. Ang Diyos na natong higala kasi friend, matuod ko nga Diyos. Wa ikalibutan ng taon kung kanusa matapos ang kalibutan. Kanusa ang Diyos maghukom, wa ikalibutan ng inong Diyos. Nga naman, ang namahan naman bukod ngayon. Una nga, muhilabo nga matuod nga Diyos. Na, sa unta man, wabo mo ila sa matuod sa kuwan nga namahan lang ang matuod nga Diyos. Wala mo yung kinabuhin mo ng kutapusan. 1 minute. So, kay kininiang ang among panawagan sa inyo, una ninyo ang upang mga iksuon ninyo na membro na sa Iglesia ni Cristo. Yan ang pare, namin pare na Iglesia ni Cristo. Si Padre Texon, sa convert sa Iglesia ni Cristo. Naakuman ka. Oo. Ada yung pinagtal, uman. Taganan na. Murag-ruda ko na yung mga sipi-sipi kay mingon man sila. Kristo, ay dili na Diyos. Ayaw na, dili na Diyos. Naadriyo, klaro kayo.
karon kay dili man Dios duda ko convert sa ni CCP ani na ako lang ko bawo ko sa gyud pero duda lang karon mga igsoon kamu sa akong giagda na pag-iglesia ng Kristo naman 4 seconds. makailasan mo sa tinuod ng Dios. Time na time. Okay. Tapos ang rebuttal speech ni Brad Ferrer. Karang atag mo sa panapos na rebuttal speech ni Brad Ferrer sa seat. Salamat Brad Bigot. Ang akong babarog gikan kanina nito karon ang mga tikso kong gigamit ang matuod nga Diyos ng Kristo. Huwag niya matandog ng maong tima kay nisimang atong pinanggat bang o babarog sa Diyos nga man o Trinity. Ibase sa lagda, ibasa sa Mr. Moderator, ma-organize dito mo gawas sa tima. So una, lapas na ang batidor sa Iglesia ng Diyos ng Brad Ferrer. Unya, atong gisunda ng iyang pamahayag. Namatod pa niya nga si Kristo wagin masayod sa tanan. Matthew 5:26. Ang pasabuti ni mga piksunan, niyadtong panahon na sa misyon ni Kristo, wa na yung ang mission plan sa adlaw sa panagya. So, wa magpasabot was kay Bao kay sa Kolosas 2:2. Ang tanang kay Balo sa man, naan ni Kristo. So, wa siya kabasana yung gitapinan. Unya, matod pa niya nga ang amahan na kay matod nga Diyos sa Juan 17, pero edisyon mo sa 5, sa wa pa ang tanang butang, wa pang kalibutan, si Kristo tupad diha na, tupad sa amahan. Kung sa mga siya, na di tao diya na daan, mga ang pagka-Diyos, pagka-eternal ni Kristo, diha na daan. Sa amahan eternal, ang anak eternal, usara ang iyang Diyos noon nga persona. That is only one God. So, palpak ang ligasyon sa itong pinanggang God. Kunya, ang iyang bahayag kaganina nga akong sundan ang Diyos Tesolaga unong Chinebe na pagpanimalos may sinutan, hindi tinodang kamay may naigo kung kay siya ang Iglesia ng Kristo mo naigo kay Antichrist, meaning suma sa World Book Encyclopedia nga nagkanayon dito nga ang oppose of Jesus Christ, Antichrist, kaaway o supak ni Kristo. Nganong supak na ito binangang atman? Klaro ko sa Biblia, si Kristo matuod ng Diyos. Hebreo 1:8, iyong amahan, ikay baka kong amahan, ngayong gituan. Ang imong trono o Diyos, mulungtad hangtod sa hanturan. Diyos Kristo, unya sa ang kining dito dos kasi wala matandog dakong Diyos o manaluwas. So naghang kayo, Lucas 8:38, nung sa kamasigiton, gayon na Kristo. Umingon siya, nakaw dito sa lungsod, o isulti ang gibuhat sa Diyos kanimo. Wala yung istarin nga itong versikulo Lucas 8:38. O niya mo si Kristo. O niya, sa unang 5:20 sa Grigo, klaro kayo. Yesu Kristo, autos, istin, alitinios Dios. Jesus Christ, this is the true God. Ginamanigar, the New Testament was written in Greek. O niya, ang iyang mga argumento nga ako mga konsiksami kaganina nga ang Diyos rin mo'y absoluto masimbahon, akong pangutana, wa nagilain, wa si Kristo gisimba, pero ang iyang magsimba pasabot o kining sugo nga himaya, asa mabasa, wa yun ang buhat 3:36, wa mabasa tanang mga tikso yung igamit puro na private interpretation ni Brad Ferrer. Why basihanan? Kunya mingon siya na pare. Kung bibispo ningon nga dili Diyos Kristo, pero ang ibasa mo ang komentaryo. Sama rin na ba, Mr. Burrito, sa editorial sa newspaper, writer mga bunga na sunahuna sa tao. Bunga kini sunahuna, personal na siya. Nga ito, way labot sa buka sa libro. Way labot. Opinion na na. Sakto pa kayo, opinion na na. Iyahan na na. Dili na siya impedable.
available from Genesis to Revelation. Na iyang ganggon nga inspired by God. Yan ingon sa kanina ang komentaryo inspired. Kung sa maning baruganan si Iglesia ni Cristo, muna mingon siya mga nagdi siya masakop mo sa Iglesia ni Cristo. Magora, December 25, si Reverend Father Locasino. Nana, Jeffrey Gilusana. Jeffrey. Si Bro Jeffrey, ano na Iglesia ni Cristo ang ipabunyagan na to sa Buisan, diha mga ito yun. O, diha yun. Babae, bunyagan yun. Ano kito? O niya, Iglesia ni Cristo, Padre Locasino kabunyag. O niya, magnili nga Antichrist, nga tinukurutan ni Felix Malo ang ilang simbahan. Sa ito pa dahil, ang tinukurong tao, di kinayas kino, na nasa Jeremias 14:9, man cannot save. Naningon siya makaluwa sa Iglesia ni Cristo. Ephesians 5:23. Yun! Unya, lulusa sa Cristo. Di na magamit Cristo. Kaya nanang panahon na, huwag pa ang Iglesia ni Cristo. Kaya 1914 pa man natukod ng Iglesia ni Cristo. Muna napin pa katulik. Magkura kayo. Muna, matulpa niya ang 1:8:44. Nga matulpa niya ang amahan sa tanang baka o ang yawa. Baka kung mo. Ang ikuha na mo ang mga Iglesia ni Cristo. Pero ito yung pabakat ni Perel. Nga naas Biblia. Nga ang si Cristo religious wagid hantod karo. O gidawat ng gidiya kanina as si Cristo Diyos sa 2 Corinto 5:19. Latina Bugata. Klaro ko yung video. Muna ining debatiha ang mga kikson sa Plaza de Valencia. April 9, 2017 at makauban sa mga Katoliko. Niya dere nga mong debate wag gyud matandog niya si Brad Pereira sama sa ngalan Rito Pereira sama sa sagbot nga dutulong sa linaw nga baybaan dagat. Wag kadungguan kasi depende na ihanap pa ginumpur na sa balod sa kamotoran. Salamat.